Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Good man, what you doing, my man? I'm playing ML. Ilit yapon ya tayo ning dua ay sorry. Ano mo pukit-cute makas kamera? Unsa ni? Cute ang gudaan sa. Iya anak ni. Iyan. Awas naman iyan. Kaya naman awas iyan. Pasa na sa lain. Hello mga ma'am, mga sir. Ayan yung hugawan yung mga noon na nga mo lang malingaw mo. Nami dirde sa kwan balay ni Gaw. Yan nami sa Luyo. Yeah, supposed to be kwan matog na ta ko. So unsa man magstoryahay ta or mag-inom lang ta unsa man. Ginom ta kay para mawa atong problema na pagawas ako. Nya unsa may atoy nun karon? Pwede ra kula po. Sige asa mo kula po nakapalit ka? Asa mong balay. Sige. Ako tagisod sa rape. Oh kuyawa na kula po gigsud na sa rep. Kuha na to ko. Kuha to ko. Na mo ingnon karon. Sige nga na go. Kula po. Kula po. So inanog lami mo. Aw. Ato sayang. Gi asa mong baso? Suwaya yung baso tong tungab ta ni. Kuwas ako. Ogi ko ko. Uli on sana ako sa mga. Alayo apatoy asam taron. Nam ko to sa inyo. Nata sa inyo. Oo. Adto ka sa inyo ha. Yung ko ako baliw na. Ako sa akbo ng Ginara dira sa mong bolt. Bolt ni Gerald. No. So Ako sa- doon ng baso, doon ng Oh, baso. doon. Ano yung request ni Gaw? Agaw na to. Tagsa danik. Tag sa ta nga sa duha ko anya mo wa atong abonin mo mauya jud mo sa. So amo ning tagsaon. Tagsao na to. Unsa man? Kinahanglan na or mag-cheeser ta? Ang need ning cheeser kay pwede ra appear na sa natong cheeser daan kay basin mangser na ta dire. Problemado bi kay ka. Maglegid ako yung dire. Breakdancing ko dire lang eh. Ayo lagi ko mostrahan na problema mostrahan na unya ron. Sige, nita og kuan, magnita og abli para abli-ablidor. So kuha ka ablidor ko. Ablihan gikan sang babagay. Wa may ablidor. Di ba? Sumoy, laruan na nila oy, busig daw nila ba mawuto sa mga uji sa to. Gi man na abli na ligaw ano kay. Ablihan na mo. So karon try na mo og kanang pure lang sa unya lang ta cheeser kay ang cheeser ani kuan man pwede ra sa royal or something nga ganahan ninyo sparkle or unsa. So Ayaw pwede ta ani royal na may royal re ro unya ra ay pakita sang royal bi Royal. mo ni royal ani dayon mag pure sa mi nya di sa ta ka kuan mag-inom tag naa sa day pulutan gaw kailangan ta may pulutan. Pulutan ko ang pulutan nimo sa kuan sa inyo ha namo sa inyo ano kayo Kapalis. Rip. Pare. Rip. Ano po, ano pa yung sa pulutan ko, atong pulutan, hindi na sila. Mga sponsor ni siya, pasalamat niya may unya, kami mga sponsor na mo. So, natural sa amin, minom mi og pure. Pure. Minom ka di, Inom. tarong ba? Inom lagi. Sige, amo ng sugdan. Atong tilawan. Inagmay lang eh. Tara. Ah. Just, kabo ka pag unsaon go? Unsa ning kuana ni? Lami kini siya go. Makatilaw ka ni mawa imong hubak, hutoy og labad sa o. Mura na siya tambal. Ga problema mo go. Ha? Problema O ko. gani mawa lagi na problema nimo. Apil na ang problema na dai. Maapil ang problema gawa ani. Ug imong gani. Pwede kay mo to nga bon sugod ka di. Ay, yes, Roy. Di na sa. So okay, try na lang mo Try na mo. minom yani. Okay, cheers. Cheers. Okay, 1, 2. Bisig lubaan ka, okay ra? Sige, 1, 2, 3, go. Kita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So, Hang ka eh. oh, Hang kayo. di hang jud natural. Hang dyan. Sakit diri.
Sakit ko kay diri ko. Sakit ka dyan. Ay mas sakit sa nabuwagan ka niya. Ay mas sakit sa nabuwagan ka niya. Sakit po tong buwagan ko. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. So ato lang sugdan nagtagay. Tagay. Tagay ginagmay lang. Ginagmayram na unsa kalami sa nagaw. Ha? Ni Royal. Kani siya with royal na siya. Pero gusto ninyo dapat kani siya angay gini siya white ice. White Dili ice. no need na ni siya kanang ice gid kay lami man gid natural lang ba. So unsa man cheers ta? Tilawan na to. Tilawan. Ya. Okay na tayo, magstoryahan na ta sa imong problema. O nya na lang. Tagay sa ta. Tagay sa tara. Di aram na magawas ang problema o. Inig humang sa tagay. Sige. Sige. One. Cheers. Cheers. Good yapon. Okay ra. Okay ra kayo. Lami. Eh, na may Royal. Na may royal na siya. Una ba? Ito yung Royal. Eh. Sakit ito eh. So, Mga gawon. Dado na kani. 7 lang eh. Taka magtira. Oo. Sa ubos. Sa ubos. naday. Sa ubos. Oda. So, pila may grado ni mo ani? City lagi. Taka nagtira. Ako grado ani kay 7 lang sad go. 7. Pariham ta. Naman. Sige maghata na. Sige, Ang kulapo, hata, kulapo. Ayaw lang hata. Mga siya ang binukulapo. Oo. Saan ko ni kay Chinese herb daw? Oh, gisagulan ni kamatis, dahunan, Sure. kuan, sibuyas. So, minom ta. Dili butang sa una. Parinigaw karon, istorya siya na mo ganina about sa iyang girlfriend before. No? Yung ano man to? Di lang na wala na mo labot ato, amuan na to. Oh. Walang to go. Sige, minom ta. Gaw, mga gaw. At ibutang sa una, di sa tiyan. Like ni gaw. Kalma na kayo, sige lagod. Bisag, sad na kasi yung kuan part ngayon na. Bro, Oh. nagyapon, manisakto nga ka nang ato rin butang sa tiyan, dili sa una, sa atong utok. Di niya ipakos. So, ikaw gaw, unsa man? You drive? We drive, never drink. Drink? Responsibly. Di mo, oh, balik! Drink responsibly. Good! Like, share, Share and subscribe subscribe. mga gaon. So balik mi og tagay. Amo Tagay. istorahan ang problema ni JK. Ari na mi? Or tiwason pa rin nato? At iwaso man ni namo. Tiwason pa na. Kawasan na blidor. Na. Nilimta nang part. Ay, kaya rin Ay, ka na gawon. mo ka. Paka. Apa, ako lang tanan. Effect fail. Cut.